Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Ikanapulog-tulo kaadlaw, foster father of the Son of God. Kitang mga Kristiyanos, mga igsuon, aduna kitay daghang mga termino sa paghulagway sa pagkaamahan ni San Jose. Gitawag siya legal nga amahan, ang giisip or putative nga amahan, birhin nga amahan, ug ang ama-amahan ni Hesus. Bisan tuod, dili nato makita o mabasa kining mga tituluha sa bag-ong kasabutan. Kining tanan, angay ug husto gayod nga paghulagway sa pagkaamahan ni San Jose. Ug sa niining mga tituluha, ang pinakakumun gayod, mao ang iyang pagka-ama-amahan ni Hesus. Nganuman, tungod kay ang paghatag og pangalan sa anak, subay sa kostumbre sa mga Hudiyo, katungdanan man sa usa ka amahan. Apan, ang katungod ni San Jose, paghatag o pangalan sa Batang Kristo, dili lamang pinasikad sa balaod, kundili nagagikan gayud kini sa Dios. Pinaagi sa anghel nga nagkanayon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay nagsabak siya, pinaagi sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Hesus. Ang papel ni San Jose, paghatag og pangalan sa atong manluluwas, mahinungdanon di ay kaayo, kay nagpasabot kini ngadto sa kalibutan, ngari kanato, nga siya, mao ang ama-amahan ni Hesus. Ug kining iyang pagkaama-amahan ni Hesus, dili lang kutob sa papel, dili contractual. Ang titulong ama-amahan or foster father, adunay lahum nga kahulugan. Sa Latin, gitawag kini og filii Dei nutritie, nga kung sa in English pa, nurturer of the Son of God. Tig-alima, tig-amuma sa anak sa Diyos. Dinhi ato maaninaw ang hubad sa ama-amahan, foster father, ubos di ay kayo sa paghubad gikan sa orihinal nga Latin. Apan, mahimo ra gayud nga ato siyang tawgon nga ama-amahan, pero ato usab nga sabton nga ang iyang pagkaamahan mas labaw pa sa usa ka legal nga amahan. Kaya ang pagkaamahan ni San Jose mulungtad sa kahangturan. Ang iyang mahigong maong relasyon sa iyang anak mupadayon didto sa langit, bisan tuod og dili na niya ma-exercise ang iyang pagkaligal nga amahan. Apan, ang iyang gugma, ang iyang pagka matinud-anon ngadto ni Hesus og sa iyang simbahan, nagpabilin. Dili sama sa kaminyoon
Diin ang relasyon sa magtiayon, kutob ra gayud sa lubnganan. Ang pagkaamahan ni San Jose, mulungtad sa kinabuhing walay katapusan. Sa iyang pagka-ama-amahan ni Jesus, si San Jose, nahimo usab nga atong amahan. Iyang giatiman si Jesus dinhi sa kalibutan, iya usab kitang atimanon. Nining atong pagpanaw sa kalibutan, ilabi na nining panahon sa pandemya. Ug kung mutunas na ang kining atong yutan-ong kinabuhi, siya magpadayon sa iyang pagkaamahan kanato diha sa espiritu nga atong gimithi. Didto niya sa langit, mailhan kita nga mga anak ni San Jose. Saint Joseph, foster of the Son of God, pray for us. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.